Kumusta ha? Karon, doon ako'y ipaambit ninyo nga usa ka gamhanan kaayo nga sugilanon gikan sa kasaysayan sa unang iglesia. Ug dili ni basta-basta nga sugilanon, kay murag salida gyud ni. Nagatubang sila og duha ka klase sa bagyo. Ang usa, grabe ka bangis ug klaro kaayo. Pero ang ikaduha, mas tago, mas hilom pero mas kuyaw diyay. Ug mao ni ang nindot no. Sa wala pa ni tanan nahitabo, gitagna na dayay. Gipakita na daan sa manluluwas ang umaabat. So kining mga pagsulay nga ilang giatubang, dili ni sulagma lang. Kitakda na jud nga mahitabo. Usa ka panag-away nga gipahibalo na daan. So, sugod ta aning gitag ng panag-away. Unsa man gud ning panagbangi? Dili ra ni away tali sa mga silingan ha. Dako ni. Naglambigit ni sa mga dagkong gahom sa kalibutan niyantong panahona. So, ang nahitabo, ang pagganismo, ang dominanteng pagtuo kaniadto, nakakita sa Kristyanismo nga usa ka dako gyud nga hulga. Nahadlok sila. Ngano? Kay kumukuyanap ang mayong balita, mawalad ilang influensya, mahagba ilang mga templo, mawala ilang gahom, mauto. Gihiusan nila tanan nilang kusog para lang gyud dugmokon kining bag-ong pagtuo. Og dinhi na gyud ni sulod ang unang bagyo og pagkagrabe ha aning bagyo ha, murag bagyo sa kalayo. Grabe ka brutal, walay hono nga pagpanggukod nga nilugtad, dili na mga tuig ha, kundi mga siglo. Ang tumong, simple ra, puongon sila tanan. Physical gyud nga pagpuo. Tanawa ra gud ninyo ning mga akusasyon. Para lang yun masuko ang mga tao sa mga Kristohanon, gibasol sila sa tanan. Naay gutom, sila'y hinungdan. Naay sakit, sila gihapon. Naay linog, ilan na pong usala. Gihimo jud silang public enemy number 1 para dali ara kaayo silang kasilagan sa tanan. Ug ang resulta? Grabe, makapanlimbawot sa balahibo. Dili lang kay gipatay sila, gipaantos kyud sa publiko. Dato o pobre, hamtong o bata, walay gipili. Gipakaon sa mga leon, gisunog nga buhi, mga pamaagi nga lisod nato mi-imagine. Ug ang pinakasakit pagyud, ang ilang kamatayan gihimong kalingawan. Talanawan sa mga Coliseum. Samtang pa sila nag-antos, ang mga tao sa palibot, nag-abiba, naghudyaka. Grabe no? So, unsa mailang mabuhat? Gipangita sila daw mga mananap nga ihalas. Mauto, napugos sila sa pagtago. Og ang ilang nahimong dangpanan? Mga hilit nga lugar og labi na gyud ang sikat nga mga katakumba sa Roma. Hunahuna aragod, usa ka dako kaayong network sa mga tunnel sa ilawom sa yuta. Dito sila nagpuyo, dito sila nagampo, ug dito pud nila gilubong ilang mga mahal sa kinabuhi. Pero bisan pa aning tanan ha, bisan pa sa grabe nga kalisod, ligon gihapon ilang pagtuo. Wala matarog. Ngano? Kay naa sila'y gikuptan. Kining saad, nga bisan unsa pa kasakit ang ilang maagian dinhi, na ay ganti nga naghulat nila, usa ka purong-purong sa kinabuhi. Maugyod ni ang ilang bihimong kahayag sa kangit-ngiting. Unya, kalit lang, boom! Mihunong ang paglutos. Murag nakaginhawa sila gluwag. Apan, ang nipuli dayon, mao ang ikaduhang bagyo. Og sumala pa sa atong tinugdan, kani nga bagyo, mas kuyaw, mas makalilisang pa kesa sa mga leyon o kalayo. Kini ang bagyo sa kompromiso. Mao ni ang interesante kaayo nga bahin. Nag-ilis og estratehiya ang kaaway. Na-realize niya nga samtang gipatay niya ang mga Kristohanon, mas niligon man hinuon ang iglesia. Murag ginabisbisan ang tanom, mas mitubo. So unsa iyang gibuhat? Giusab niya ang dula. Gikan sa gubat sa hinagiban, diin lawas ang target, nibalin siya sa gubat sa limbong. Diin ang target, mauna ang pagtuo. So, giunsa man ni pagtrabaho? Tuso kaayo ang pamaagi. Una, giingnan ang mga pagano. Sige, dawatan ninyo ang Kristyanismo, pero okay ra bisan usa lang kabahin. Dawata si Kristo, pero ayo nagkabalakaan ang paghinulsul, dili na kuno kinahanglan. Ikaduha, ang ilang mga karaang ritual o tradisyon, hinay-hinay nga gisagol sa mga seremonya sa simbahan. Smooth kaayo ang pagkasagol. Unsa may nahitabo? Ang mga Diyos-Diyos nga ilang gisimba, kaniadto, girebrand lang. Giilisan og mga imahe ni Jesus ug sa mga santos. Ang mga pagtudluan nga puro o klaro kaniadto nasagulan nag mga tinuan nga pagano. Ang resulta, sumala sa atong gitun-an, ang iglesia nawaudan sa iyang orihinal nga kaputli o gahom.
Og paminawa niya, kay grabe ka powerful kining ideya. Giingon pagani nga ang mga bilangguan, ang pagpaantos, ang kalayo, mga panalangin padayoy kuno kung itandi aning bagong kahintang. Ngano mas maayo pa ang kamatayan. Kay ang pisikal nga paglutos, nagpaligon sa pagtuo. Pero ang kompromiso, gidaot niya ang pagtuo gikan sa sulod. Hinay-hinay, nga dili mamatikdan. Pero syempre, naagyog mga wala nga padala, na ay mga tao nga niingon, kadyot sa, dili ni mao. Mga grupo nga maisugong ni barog para sa kamatuuran, bisan pa man og sila nalay nahibiling gamay. Og mao ni ang ilang dakong pangutana. Grabe kalisod niya dilema. Dili ba mas maayo og mo kompromiso na lang ta? Para mahumana ang lalis? Para na ikalinawan o panagyusa? Tutol, para man sa kaayuhan sa tanan, di ba? Pero para sa kanila, klaro kayo ang tubag, dili. Alang kanila, ang tinuod nga kalinaw, dili pwede ibaylo sa kamaturuan. Nakita nila nga ang pagbulag gikan aning simbahan nga ilang gituohan nga nisimang na, dili lang kayo sa ka-opsyon, usa ni ka-absolute necessity para magpabilin silang matinud-anon sa pulong sa Dios. Mao gyud ni ang ugat sa tanan nilang panagbanggi. Ang usa ka grupo, okay ra nila nga i-adjust ang ilang mga standard basta lang magkahiusa ang tanan. Pero ang pikas grupo, ang kining mga matinud-anon, niingon dili pwede. Para nila, ang Biblia ug ang Biblia lang ang dili mausab nga sumbanan sa pagtuo. Ug dili jud sila anda mo kompromiso ana. Okay, kining tibuok nga sugilanon, kining duha ka bagyo, magdala gyud nato sa usa ka lawong kaayo nga pangutana. Usa ka pangutana nga sigurado ko bisan kita karon nakapangutana na sa atong kaugalingon. Ngano man gyud no, nganong gitugutan man na ang daotan murag magmalampuson. Nganong ang mga matarong, ang mga naningkamot gyud nga mobuhat sa sakto, sila pa man hinuon ang magantos. Murag dili fair, di ba? Oh, sumala sa atong tinubdan na ay tulo ka rason. Una, ang pag-antos para sa mga matarong murag ni kalayo nga nagaputlis sa bulawan. Gihimo silang mas lig-on og mas lunsay. Ikaduha, gitugaon ang dautan nga mogawas jud ang tinuod nilang batasan para makita sa tanan ang ilang kangilaad. Og ikatulo, ang pagbarog sa mga matarong bisan sa kalisod, nahimong usa ka kusgan kaayo nga ehemplo. Usa ka testimonya nga makadanis sa uban. Og ang pinakakatapusan nga tubag, maoni. Gitugotan ang kadautan nga moabot sa iyang kinatasan para sa adlaw sa paghukom, kung puohon na sila, walay bisan usa nga makaingon, dili na makianga. Makita sa tibuok universo nga ang hustisya sa Dios perpekto. Og dili lang kay hustisya apan kaluyoy usab. Wow, usa ka lawom kaayo nga leksyon gikan sa sugilanon sa duha ka bagyo.